Jilo. Jil. Dali, dra, Jill. Nagsugo na si kuya Wala mo. ka magsakay-sakay ha. Natulog yan. Ito ko yan. Ito ko tapat natin. Sunod ka. Sa ngalan sa mahal sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanakan ninyo. Ya sa hiniusang kasing-kasing ug hunahuna atong daygon ang atong Ginoong Kristo. Si kinsa mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Bulahan ang Dios hangtod sa kahiguran. Amen. Si Kristo ang anak sa buhing Dios miagi sa kalibutan aron sa pagtigom sa mga nagkatibulaag. Busa ang bisan unsa nga magdala kanato sa kayusahan na isubay sa kabubuton sa Dios. Sa ingon niini ang pagkabahin-bahin sa kalibutan, sa kabukiran, kadagatan ug sa kilayon. Naiusa pinaagi sa bag-ong mapadalanan o sa lain pangmatang sa transportasyon nga namugna. Busa mga muyo kita karon sa Ginoo nga iya untang panalanginan ang tanang nagbuhat ni ining maong sakyanan ug uban pa nga panalipdan ang tanang magamit ni ini. Ang pagsangyaw sa maayong balita sumala sa buwan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundi moagi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya. Ang maayong balita sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Paghiusa kita karon sa pag-ampo ngadto sa akong Ginoong Kristo, kinsa mao ang atong dalan alang sa pagkabot sa atong walay katapusan pinag-anan. Sa matag pag-ampo ningon kita, dungga kami Ginoo. Ginoong Jesucristo, ikaw nahimo sa uban kanamo ug nagtinguha nga kayo sama kanamo. Tungkol na lakaw nga malipayon subay sa dalan sa imong pag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoong Jesucristo, miadto ka sa laing-laing lungsod aron isangyaw ang ebanghelyo ug ayuhon ang masakiton agi sa among tagsa-tagsa kadalan ug ubanan sa imong kaluoy. Hatagi kami ug igong kabaskog diha sa imong inadlaw-adlaw nga buluhaton. Pag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Ginoong Hesukristo, sa diha ang imong mga tinun-anan atoa sa katiwala sa linaw sa Galilea at anaa ka kanunay aron sa pagluwas kanila sa mga katalagman. Ubani kami kanunay sa imong